mga paglaom o mga mga kahigalaan. Ang pagtuon sa pulong sa Ginoo usa kini ka, grasya sa, sa Dios tungod kay dili kita takos kay ang pulong sa Ginoo balaan kunya kita makatasala apan gitugot kini sa Ginoo aron nga kita mabag-o pinaagi sa iyang grasya busa tungod niini ako kamong giabi-abi dini sa atong tulumanon panahon sa pagtuon Yes, Pastor, I would also like to greet now our viewers diya yeah, sa ito ang Facebook and YouTube Live. Ilabi na sa ito ang mga listeners diya yeah, sa Hope Radio Tanggob DXBH 103.7. Ako ang gi-encourage ang tanan sa pag-like o share sa ito ang pagtu pagtuon karong gabi una. O mga na mo yung mga thoughts, comments, ilabi na answers sa ito ang menti questions, i-comment lang diya yeah, sa ito ang comment section. Mag-ampo kita alang sa pagsugod. May gugmao mo nga Diyos. Dalaygonikaw sa walay katapusan tungod sa imong grasya sa mataosakanamo sa kanunay imo kami gipasaylo sa among sala ug karon ani ana usab kami sa imong grasya sa atubangan sa imong trono nagpakiluoy nga ikaw maghatag og kaalam gikan kanamo ngadto sa among tigpaminaw sa radio, sa TV sa Facebook sa YouTube salamat nga imong bu buwan kami sa imong espiritu aron amo kining masabtan kinabuhian, o maandam kami sa imong gingharian sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Mga last week we have reached the climax the climax of Jacob's story. We saw no, how much effort he put into earning the forgiveness of God. Ilabi na sa forgiveness sa ihang iksuon niya si Iso. At wasang nasinatian ng iyang kaagi. Samtang sila ni Bulag ni Iso and instead of going to Seir, ni ato siya sa kaning lugar yung gitawag og Soko, a place near Shechem. And dito ato ang nasinatian o gunsa ang naitabu sa mga anak, si Simon, si Levi, labi na si Dina. O dito sa nato nakita na ang birth sa iyahang last nga alak na si Benjamin, the death of his beloved wife Rachel, and si Ruben nga nagdulog sa iyahang uh, concubine. Last week, mga paglaw, matong nakita o gunsa ka maayo ang no because despite sa mga kakulangon ni Jacob, o iyahang pamilya, wala niya gipasagdaan No, now this week we will open another character in the Bible. No, he actually occupies the last chapters of Genesis. Maapaglaum, a certain dreamer, nga, and how he managed to manifest God in his life despite being in Egypt, despite the trials that he faced. No, but before that, atong ila-ilahon ni ihang background mga paglaom. No, let's start with our first menti question. Our menti code for tonight, maapaglaom, six three four six. Seven four five four. Akong balikon six three four six seven four five four. Okay, atong first question: The craft and treachery and falsehood of Jacob's children can be attributed to a. Jacob's favoritism. B. Jacob's character. C. Jacob's sins. D. Jacob's influence. Akong the craft. treachery and falsehood of Jacob's children can be attributed to A. Jacob's favoritism B. Jacob's character C. Jacob's sins D. Jacob's influence, Pastor Ako mong giawag mga kabaglaom okay. nga mo appeal na ta sa minty.com aron sa sa dili pa kita mo sa tubag ni anak na reference answer ninyo niya tandi na to na dito sa ato nga tubag. Nana time tubag din he mga kapaglaom. Letter C, Jacob's sin. Okay, dili lang si sa mo komentaryo magsunan, magpaabot mi sa uban nga mga responses ninyo mga kapaglaom. Dagang kayo salamat. Muadto kita sa ato nga tubag ni ana, pero ato kani ipasikad sa pulong sa Ginoo mga Ang ato nga pagtuon karong si Manaha sa lesson 11, Joseph Master of Dreams. Dili ni siya kwan magiksunan dili ni sa degree title kani nga gihatag sa iyang mga igsuon mga kapaglaom pero negative ang connotation ani ang ato nga memory text da sa Genesis 37:19 then they said to one another look this dreamer is coming you see this was coined by his brothers who were angry to this young boy at the age of 17 ni siya mga kapaglaom Unya karong Sunday, family troubles. Unsa maning trouble sa family ni Jacob. Daghan ni siya trouble mga kapaglaom sa atong pagtuon sa Milabay mga simana. Pero kini nga pagtuon nato nag-focus kini sa Genesis 37. Ako rang basahon nang pipila ka mga uh, phrases which indicate the troubles in the family of Jacob. Sa Genesis 37, 1 to 4, nag-ingon dito, Joseph brought their evil report o <laughs> na sinugdanan sa kagubot nag nagreport si Jose or si Joseph gikan dito sa iyang mga half brothers na hipot sa iyang amahan nga dili maayong binuhatan o simpre makatrigger na sa og kasuko now israel loved joseph more than all his children another evil in his family gitawag na to ni sa favoritism O kani nga favoritism na na transfer in his behavior nagingon dinhi eh, And he made him a coat of many colors. So naagoy ebidensya iyang favoritism mga kapaglaom. Ang pinasa pinasahi nga sinina nga gila kani adto mga well known ra nga mga tao, gihatag niya sa iyang anak na si Jose. Og ang tikso nagon they hated him. You see. And then sa 37:5 to 8, Joseph dreamed a dream They hated him yet the more. We were binding sheaves. My sheep arose. Your sheaves stood round about and made obedience to my sheep. They hated him yet the more for his dreams. So, nagsagunson ang kasuko magisunan. So, nagsugo dito sa Evil Report. Ato ing 100% na kasuko. Nagdamgo pag yud siya. Ah, nadugangan ang favoritism. Nahimun ang 150 lang kasuko. Unya, nagdamgo pa siya ikaduha. He dreamed yet another dream, the sun and the moon and the stars, eleven stars, made obedience to me. So, grabe na ang ilang kapungot, kasuko sa ilang igsoon nga si Joseph. Pero ka si Joseph, hilabihan ka mga kapaglaon. Nagtugan na siya tinuod ba? So, these are the family troubles. Ang pangutana, nahitabo mo advance ko gamay magkaiso nang tungod kay sa sunod na ilaing punto nga akong tagaan pagtagad mi buto ang ilang kasuko sa ilang igsuon ang pangutana diri kaning craft kaning paglimbong pagpanlimbong mang igsuonan sa iyang igsuon kaning pagluib treachery and falsehood pagpamakak pagpanlimbong sa mga igsuon ni Jacob can be attributed to what so Jacob's si same possible na siya naa man kun mabasa na to Jacob's character, and then Jacob's sins and Jacob's influence. Let's go back to the minty question. Ang tubag nila mga igsunan, 25% letter A, Jacob's favoritism. Pero sa 75% sa letter C, 75% Jacob's sins. Ang husto, tama man na sila tanan mga igsunan, pero ang most, ang best answer is letter C. Jacob's sins. Ngano man, ang stem question kay so craft pagpanlimbong treachery pagluib sa iyang igsuon o kaning pagpamakak mga sala man kini mga igsuonan asa man kini naggumikan gikan kini sa sala pod mga kaigsuonan sa ilang ginikanan what's the point here what we're trying to say is kani nga nagdala siya report sa iyang mga igsuon nga to, sa iyang amahan unya nagpaboritism unya nagdamgo mga external things ni sa mga kapaglaom naagoy sa root cause ani mao ang sala ni Hakub. ato na hinumduman nga kanang pagpanlimbong dito na nag-origin sa iyang amahan kaning pagpamakak dili siya original ani dito ni kang Abraham nagsugod so psychology gitawag kani siya pattern tanang behavior nato naa pattern kung sa science pamura sa ba o genetic ba Mm. So ang unang na makak, iyang lolo, si Abraham. Si, Isma, si Isaac na makakpod. O niya, si Jacob, labaw na nga makak. Kaning iyang mga anak na makakpod. Nung no, sa ilang makak. Ay gilimbungan nila ang ilang amahan nga katong dugo, motoy dugo sa imong anak, matud pa nila. You know, so imagine ka the impact, the, the, stress that they did to their father. So, sin, ang letter si mga kabaglaom, ang best answer, that's Jacob's sin. Sin begets sin. anak. Love begets love. Oh. Yes, no mga paglaom, the, the fault of the father mo, dagan sa through generations, di ba, Pastor? Oh. Ang sala sa amahan, sa forefathers. Parehas ato ni Adam o ni Eve, di ba, Pastor? Oh, magbalik-balik, mm mag-iisaw na ito sa labi tao, kanang, kanang ginabuhat nato. ito. Dili man na original, ginautro-utro man na ito na. For example, dito sa kang Adan o kang Iba, pagkasala nila ang pangutana sa ginoo sa may mong gibuhat, Adan. Siya ang babay, pag sa babae, ikaw babae, usa may gibuhat. ang bati, ang bitin. Yan na, na. So, sa psychology gitawag na mo isa paglaom og kanang projection. We project our sins to other people. Maura man gyapon, ng nang gyapon gibalik-balik man po na isa. So, sulay so, like, gyud nakasala, na ay project nga lain tawo. So, kani nga sala magisunan looking sin as a behavior, na say pattern. Mm -hmm. hmm? na pattern. Mas gitawag o behavioral genetics. Pastor, mm. matawag okay. Pero ang, ang maayong balita ani ka paglaom asli kai kaning uh, vicious cycle ba sa sala mm -hmm. maputol man yes oo pinaagi sa grasya sa Ginoo one way it can be it can be cut stop is christian education pinaagi sa pag-eskwela mga isunan pulong sa Ginoo pagton maputol man ni siya mausab ni siya nato all right so arita sa ato ang application question mga paglaom serving as servant leader sa pasabot aning servant leader nganong naabot man tayo sa servant leadership mga paglaom ang punto din he, gikan dito sa damgo nga gihatag sa Ginoo kang Jose. Kato nga damgo dili to ordinary nga damgo, kabalo man ta nang atoy kahulugan nga si Jose gihinay-hinay nagpaila sa Ginoo sa imang anak nga mahimo kaning dako nga tawo. Ang labing tinuod, muyok bugyod mo ani og nahibalo man ta sa sugilan mo na nahitabo man ang siya. So dinhi sa concept sa leadership ni ni Joseph, sumala sa atong pagturunan ang gi ang prinsipyo nga gisunod nato sa leadership ug mo gisunod ni Ginoong Hesus kay siya may author anang servant leadership diha sa ubo sa ato nga study guide gi na di ang application question para pero kung ka na siya kana medyo broad pa ba, we need to make it more concrete gikan kana sa Matthew 20:26-27 nagingon didto he who is great among you must serve So, na sa servant leadership. Broad kay na sa nga term, aron masabtan ninyo at makarelate mong kaisunan, maghatag ko og paraphrase, which is more specific and concrete. Okay, example, he who has more money must give. Di ba? Uh, kapag lao, masli atay, na karong bagulag, karong si Manaha. Dini sa Hope Channel, mga kapag lao, na atay, organize nga Hope Channel Orchestra. Uh, matag WMC wide nga mga seminars na anak sila mo assist sa ato nga hope worship. Kulangan man tag mga instrument kay mahal man kayon mga instrument sa orkestra makabaglaom. So naghimo ko og circular letter sa mga pastor og mga kaigsuonan na mi og donation. Abi niyo makabaglaom. Nag-expect na ko wa gay pastor nga nagdonate. man wa may kwarta pastor mga <laughs> tunan so sa so pag serve nila sa paninapi nga wala man si kwarta ang naghatag ang mga kaigsunan nga dato mm -hmm. so kato nga dato maoy naghatag maoy ang kwarta nila maoy atong gipalit sa mga instrument that is a concrete example sa serving a servant leader so ug ikaw dato na ikaw gituhuan sa ginomo alagad ka sa paninapi na in fairness sa mga pastor, kami po nga pastor, wak may kwarta, pero dato mi sa pulong sa ginoo. Oh, so, invite mi og musulti, may tungod sa pulong sa ginoo. Dili po mo yung balibad. Bisag layo pa kayo. Muad to mi dito. Bisag wala na'y krudo ang tangki. Muad to mi dito. Mulakaw, mong baktas, magsunan. Kaya nga naman, serving as servant leader. Yes, no. Marasya og sa imuhan ng ministry, pastor, no? Imo ang kaugalingong ministry Imo um, imong ma serve sa, sa Ginoo talent nga ma share sa Ginoo. Oo. Hmm. Kana bang concept nga expertise. Hmm. Ug unsay expertise nimo? Mauna imong gamiton. Uh, you are great in that area example ikaw maayo kayong violin. Hmm. Uh, alang-alang ay mo pa special sungon didto nga di man ko mo kanta di man, wala man ko anak. Hmm. Dito ra pod ko sa pulong sa Ginoo. So ang my expertise violin. Serve the Lord using your hmm. skills. Imo oh. na sambut po sabut ana mga nga serving a servant leader. He who is great, if you are great in money, serve the Lord. If you are great in leadership, serve the Lord. If you are great in preaching, serve the Lord. If you are great in health, serve the Lord. If You are a doctor, serve the Lord. Yes, no dili dili lang kita mo balibad mga paglaom atong gamiton ning gihatag sa Ginoo atong iuli niya pinaagi sa ato ang pagserve kaniya. For right, example, so, um, kabaglaom si Jesus Christ siya ramang makaluwas na to. Mm -hmm. Ay serve siya. Yes. He volunteered himself Kaya siya ramang makaluwas, wa may makaluwas na to. Kay puro man ta magsasala, siya may wali sala. Oh. So he served. So he's the model, he's the founder of servant leadership. Mm -hmm. Mauni siya ang gisunod pod ni Joseph. Ug ang saad sa Ginoo kang Abraham, literally was fulfilled in Joseph. He mm -hmm. became he served all nations actually during the famine. Oh, kabilo ka pastor na ako'y mag-lyrics sa kantang ng dum dumdumungan. Mm. -hmm. The greatest among us is the servant of all. Mm -hmm. So magpakumbaba kita, magpahumble. We should humble ourselves. No, dili lang kita magpadala sa to ang garbo, dili ta magpadala sa to ang pride, mga paglaom. Mm -hmm. The greatest way to lead a church, to lead a congregation, is to humble ourselves. Na ako. Dugang kapag lang masli kay Basin, mama misinterpreta. Mm -hmm. Na yung mga kaigso na ito, eskwila. You can still practice servant leadership. Nga naman. May maka mo drive. Mm. So gamito ni mong driving skill para sa si Ginoo. May maka muluto. Da sa kita daghang kayo may muluto pag human ag service are na pagkaon. That's servant leadership, di ba? Ay expertise ni mo luto, gamita na. You are great in cooking. Use it for the Lord, di ba? You are great in script writing. Nya come to WMC Hope Channel. No? You are great in playing music or instruments. Come to WMC. Join us in the orchestra. That is serving God a servant leader mm. So pastor atong tan-aw ni ato ang answers no sa atoang mm. mentee na nag-answer diri Okay so ang kinadak-an nga, nga answer diri pastor is always Always no mm. um, we always encourage you dinhi sa responses nato magisunod Kana gyung always kay positive proactive taba. ba nga kani nga values nga atong ginatun-an dinhi ma-develop gini sa ato nga mo-serve ta as servant leader always ang ato suggestion na himo na tug always dili kay ka ng never or seldom na agay mo hangyo nato, himo tag officer ug sa hangyo din na musog kay part of developing our character mga igsoon true servant leadership okay so mga kapaglaom alita sa ato ang Monday nga lesson the attack on Joseph ato ang basahon ng atong mentee question The crime committed by Joseph's brothers was rooted to A coat of many colors, B dreams of Joseph, C Israel loved him more, or D Israel's polygamous marriage. The crime committed by Joseph's brothers was rooted to A coat of many colors, B dreams of Joseph, C Israel loved him more, or D Israel's polygamous marriage. Pastor, what can you say about this? Mm. Kaning nga crime nga gisgutan di mga baglaom, originally ila man untang patyon si Joseph, di ba? Kay agi sa kasuko nila favoritism, report nagdamgo siya na nagtuo na gyud sila nga mugahom gyud nila. So sa kasuko nila, nagplano sila nga patyon si Joseph. Ang hitabo mga baglaom gisugo sa sayang amahan nga mudoaw sa iyang mga igsuon nga ang ilang nahibaluan dito sa Sikem. Pag-abot siya dito, wala man dito, na ay ni Sulting nga to as datan, dutan. So may ato siya dito, layo pa na na siya. Ah, mauna ni Higayo na, ingon siya may suon, ato ah, na Ihawon. Pero ang iyang kamagulangan, si Ruben, iso nga, ayaw. Dili, maayo, ato na ng igsuon. Ah, to, ah nga, ang ang teksto mga kabaglaom nagingon nga ato ah, na ning ilabay didto sa kuan sa tabay nga walay kuan arang-arang ba so, ang crime nila murag nag, nagkagamay ba oh pero maunis siya ang gihisgutan diri nga crime. Ang pangutana nato asa man ka to na root, root cause analysis kini atong question kaigsonan root cause analysis. So kato nga crime nila nga pat yun unta murder man to. Asa man to nagikan? Letter A. A uh, coat of many colors. B. Dreams of Joseph. C. Israel's love him more. And then letter D. Israel's polygamous marriage. Anindot kayo, response kapag lao, masli kay 50% of our respondents, letter D, makaingon ko mga kapaglaom nga nagtuon yun mo. Actually, maunay sakto nga tubag. Hmm. Wala na sa leksyon na ito, na sa espiritu tagna. Dito na in didto. dito. Kanang salak nilang gibuhat sa pamilya ni, ni Jacob, nagsugod ka na sa polygamous marriage wala man tutuyuan ni Jacob kay ang gusto niyang pangasawon si Rachel man. Pero giilimbungan man siya sa iyang ugangan, gihatag si Leah. O mauna ang napuligamo siya. Ang iyang ng ana magsuon katunga magsuon sige tug away sige tug away hangtod sa nagkontisay sila ang mga anak nila ma imagine mo isuna usa ka kanto didto pamilya ni Rachel dinhi pamilya ni ni Leah inaway magisunan si Mrs. White nagingon love was destroyed in the family because of polygamy Mm. So, kang masuko na sila kang, kang Joseph, ang root good anak, katong polygamous marriage. Oh, so, makaingon ko nga, nagtuon ng mga kaigsuna. No? Wala man na dito, pero lalong-lalong na sa mga kaigsuna. Root cause analysis man so, ang nabasa lang na diha, maunis siya, pero na ay hinungdan anak, na lalong polygamous marriage. Bili good mayo. So, I encourage you to read some more. Mag Study guide na, na atong pagtulong. Study guide na siya. Magbasa, dugang kay dito makita ninyo. Maninot kay mga punto ba? Mm, no, yes, no. So, the um, answer, aning number two na tong pangotana is D, Israel's polygamous marriage. Mm. No, ang lesson niya ato ang makukuha karan ng weak pastor. I seek God's power to change my bad character. Sadya sa, pagtamo sa, at to di us mm -hmm. ah, unang gamay. Yat to si explain gamay. Anong um, seeking God's power to change mm -hmm. bad behavior? Ang konteks niya katumay ikso unihos si bitaw, mang anak niya kubo nga mupatay untak niya. Ikso may tonila pero ngano nakahunak-hunak sila ato? Ang atong pagtuon mga kabaglaong nagpasantok nga we need God's grace to change behaviors. Naapoy ato. Most likely, wala man ta makabuhat atong gibuhat nila pero naapoy lain nga ato ba. Oh, we need to change. We need to be changed by God's power. Natay kaugalingon hmm. nga, bad habits nung agi ambin, Pastor. Parihara ni sa ang may agi nga lesson nga Jacob wrestled with God. So, kani ato ang bad character, mga kapaglaong permintig yun ni natong i sa ginuo no? Kaya dili man ni nato ma-change the rich so, no? Abi kayo niyo ka nga. gusto ko Magbag-o mag na din ka. No, it's a slow process, di ba, Pastor? O oh, lifetime, oh. daily siya, eh, hmm. daily. It's a daily habit. Yes. Uh, by the way, mga kapaglaong, napamantay igong nga panahon, kanang karakter nga gisgotan sa spiritus tagna, simple kay like definition. Thoughts plus feelings equals character. Unsa man ang nga thoughts, biblical thoughts, the concepts of the Bible, ug maunay masilsil sa atong mga huna Mahimu Mahimo ka ng mabati na to. Unya ka nga feelings will create, will create behavior and the behavior will reinstate or will reinforce the thoughts. Nga mauna nga, Kinahanglanon mga kaigsunan, mga kapaglaong nga, kanang pulong sa ginoo, nagutay application, anak. Kaya walay application. Walay karakter nga ma-form. Because character is formed by single thought. When the thought is entertained in the brain, it, it, it becomes a behavior. So mahimuna na sa ug behavior, mahimuna na sa ug habit. Ang habit mahimu sa character. Character decides destiny. Mauninga kining atong pagtuon magkaglaoom sa Hope Channel Western Mindanao. Midulahi ni sa obang nga pagtuon kay we focus more on. the application question. Maunay missing in all sabat school discussions. Nakita na to na kulangan o panahon ka ng application. Maayo kayo ito sa Biblia, gimemorize na ang mga debate, dia mga theological, maayo kayo ito na. Pero ang batasan wala na usab. Kana nga punto, mga serves as the parameter of our study every day. So, unsa nga punto, anang Sunday, Monday, unsay punto, unsay leksyon, anang nga akong kinabuhian. Maunis siya atong katagaan, seeking God's power to change bad behavior. How often do you seek God's power? Oh, never, seldom, sometimes, often, always. O oh, wala ko mo taan. Na, nindot kayo ang ilang, mm -hmm. ilang, ilang ah. tubag, no? So, samtang magpaabot na sa ilang tubag, Pastor, no? Nari ko gusto i-share ani nga experience, ani oh, seeking God's. O, nga, masamta nila oh, ang oh. na experience, ani nga. No, kabalo ko nga kapag daw mga batanon nga nagkuhan nila, binasa karon nga gipangpalitan na og laptop, cellphone na anay internet connection kay kailangan sa klase. Kanang mga dili lang kay batan-on di ay no pastor eh, mga tigulang sa mga tigula. Oh, mga young at heart. Kana bitaw magsige lang ta og scroll sa Facebook, sa YouTube dili na tumabantayan nga mga 4 hours na data. Kalo ka pastor pag sugod gyud aning COVID, nahunong tanan, pundo mi tanan sa balay. Magsigi na lang mi ugtan og silida. Kani bitaw gitawag og indolence. Mm. Kaning pagka pagka unsa ni pagka lazy bitaw no? pagkatapulan no. o kana pastor. Ning abot gid sa point nga ning bigay na ako ang lawas o mm. wala na dili na makaya sa akong lawas akong pagka wala na exercise exercise mm. gasigi na og kaon gasigi na og higda mga batanon, on bantay. Kana sa dili gyud ganahan ang Ginoo ana. So ang akong gibuhat ato pastor nagampo ko. Ginoo unsaon dili naman ni maayo dili naman oh, mao mm. o oh, bako change me mga kapaglaom di answer, pastor the answer that he, he gave me kaning panahon sa pagtuon bitaw kay magtuon naman from Sunday's lesson up to Thursday's lesson no hatagan na nako panahon ang pagtuon sa panahon sa pagtuon hatagan na og panahon ang pag practice sa orchestra Dili na ko magsige og cellphone. Mag oh, inana ba? Dako nga change immediate ang answer sa Ginoo. Yeah. ako kang officially pasalamatan ka paglaom masli. Wa pa magugkon ng kaingon nga thank you nimo. Abi mo. mo <laughs> naikas ang uh, ni saka ko dinhi unya. Kauban mo nga host dinhi. <laughs> Naminaw ko ba In ko nga pwede na ako tuma kauban <laughs> sa kuan. Kanang host mag panahon sa pagtuon ba? Oh, mau nang gi invite ka namo ni uh, mm. uban diri na ay duha ka on ako magdumala. Mahimo bay nag ako ni pero laay man mga kapaglaom no. So, gisaguran ni sagbatan on kay dagam bay tag mga batanon sa iglesia nga unay problema na to, di tunog leksyon. Mm. Ah, don silpon man na siya. Oh. So, mao ni kay paglaon. Usa na nga example niya nga gihatag kanato kini bitang seeking God's power to change bad behavior. Di man gud ta ka usab sa ato nga behavior. Ug walay mm. Ginoo, madala ra magutaan ng silpon, mangisun pagkanindot mangid kay nga mga masalida bitaw dinha madala og kulay Ginoo pero ang nanindot sa iyang sugilanon kay nagampo gid siya nga specifically mm. unsay buhaton un ang Ginoo kanindot man gud iyang direksyon ba mm. Ang gusto siya nga paduol siya miabot man ni punto wa man ako damhan siya nga magtagbo oh, bitaw ta anak oh, gid mo nang nalipay ko karon kay uy nahimo ra panalangin pud oh, aning ako anak. ako nahim, nalipay pud ko kay wala tay hatag allowance ba <laughs> <laughs> Anak, Pastor, no, God answers in unexpected ways yun. Oh, oh, oh. Wala, yun ko ga-expect na maabot ko diri mga kapaglaom. Sige, ingon ko ko sa una nga, ah, dili ko maabot ang ng Hope Channel. Karoon na, anak ko ga-host. Mm -hmm. oh, so, ingon, ana, ang gahom sa ginoo, kung ato ang pangayon, kung sincere ang atong paghangyo sa ginoo, mga kapaglaom. Um, na, na pa may igot mm -hmm. ng panahon, pero importante magandang kaya na mga kapaglaom. Karabit ng character development. Dagang kaitag usbunon nga karakter nato that do not fit with the kingdom of God. Kini sa atong pagtulunan, grabe man kayo na atong karakters, kanang manlimbong, unya, nagplanong sila patyon, huwag man tayong maguna-unaan, magkikisunan, grabe na man na sila, pero manasimple na ba? Pero mga kaingunta nga, Maka, makasulod ka ta sa gingharihan sa Diyos, o naapod tayo kaugulayin ang ginagmay. Actually, ang kaaway nato mga kaibisunan, mga, kaya, mga kapaglao, kaayo. Dito man ta tirahon sa kaaway, sa ginagmay. Naabi taw illustration anak kapag lawmasli. Usa ka dako nga tangke, mahibulong man sila ka? Overnight pasod lang tubig, pagkabuntag wala naman. Mm. Wa man sila nakita nga kuan ay gamay ra kay nga buslot. Oh. Mm. Gamay ra nga buslot makigsun nga gamay ra nga diperensya sa atong batasan og dili nato na, na ma-overcome. Nakawang lang atong pagpangalagad sa si Ginoo. Mao na nga importante kay ini siyang seeking God's power to change bad character. Only God can change us. Pero naapod apud tay effort mm. diba and, and, god will not do it for us kanang mahimo nato diba kanang mahimo nato so kung ako inyong counselor mga kabaglaom, ako buhaton ani mauni, ni ugma sa sabado um. asa man kaaninga nga level never seldom sometimes often and always Kung ang imong tubag, unsa tong tubag nila? Always, pastor. Always. Mm -hmm. oo Oo, sumaayo kayo. O, oh, pero naapay mga kaisunan nato, nga, naas never. O, no, so uh, ang inyong tubag, never magisunan. You never seek God's power. Kisa ba inyong gisaligan nga mausab na to? Makausab mo sa inyong garbo? Makausab nyo sa atong relasyon nga lisod kayo? Tili? Hmm? So, ginuura yun ang makatabang nato. to. kana ka na atong mga solusyon, wala, may kwinta na hmm. mag hmm. Pero salamat kayo, ang inyong tubag, 4.8. So, taas na, pero take note kapag lao, no 4.8 dili pa 5 mm sa pa taas kayo. Mm. Hadito, na kayo pero ang pangutana dito, what will you do oh. to make it 5 mo nang hagit na to karong gabi mm. mga kapag lao. Mm. Alright, right okay. so adita sa to ang tuesday lesson juda and tamar Number three question, which concept best illustrates the story of Judah and Tamar in Genesis 38? A God winks at our ignorance, B God grants our desire for children, C God turns evil into good, D God supports sanctity of marriage. mga Which concept best illustrates the story of Judah and Tamar in Genesis 38? A God winks at our ignorance, B God grants our desire for children, C God's God turns evil into good, and the God supports sanctity of marriage, Ah, so. uh, mga kapaglaom, <clears throat> gusto na ako nga maghunauna nga naay nagtanaw na to, nga na to, nga wala makabasa sa ato nga pagtulunan, di Dikay mo ka-relate. So, let me go back to the story. Naanata sa Genesis 38. Ang story kang Joseph siya gibaligya sa sa'yong ngadto sa mga Ismailites, paingon sa Egypt, makita ni nga, mura mag insert ng chapter 38, si Judah man ug Tamar, mura mag out of context. Pero ang ato nga pagtulon ang nag-ingon, nag this is still within the context. Kaya nga naman, ang sugilanong din ni Magigsunan, sugilanong ni Ginung Isus, ang maginikanan man ni Ginung Isus atong ginatrace din ba, si Judah is one of them. Oh. Unya we will come to that later on. Nganong si Judah man kun, nganong dili man si Ruben, nganong dili man si Joseph, mas ilado man si Joseph. Nganong si Judah man. So Judah was inserted here. Nagingon din ni nanganak sila kang Ir, kang Unan og kang Sila. Unya namatay tong iyang kamagulangan. Ah, by the way, katong iyang kamagulangan nangita si Judah og pangasaw unon ato. Kaya sa unang panahon, ang ginikanan may mangita og pangasaw unon. So, ipangitaan niya pangasaw unon, ang si Tamar. Nga take note of that name. Si Tamar became one of the great great grandmothers of Jesus. Upat na sila sa Bible ng mga babae nang gihisgutan sa Biblia. Si Tamar, si Ruth, si Rehab, si Rehab, oh, and then si Ruth. Kasi ito, basta upat na sila magisunan. Usan ini? And they are not actually, go, they have no good backgrounds. Kini ilado ni si Tamar nga prostitute pero ang labing dili ba siya prostitute magisunan nagplay lang siya as prostitute sumala sa maong sugilanon so ang pangutana din he god winks at our ignorance nganong ignorance man kay si Judah di mura man siya ang na, gi -gi ilad man to siya mm -hmm. ni Tamar o siya mura ignorant kay siya nga wa sa kailangan nga iban tong si iya man ang daughter in law si Tamar posible nga, nag, na nga nagtabon to o nagtabon so, siya nagpaila siya ba unya nya nga prostitute um Unya, Ignorant kay nga naman. Wa siya nakailang hmm. si Tamar to iya man daughter-in-law. Hmm. God grants our desire for children. Si Tamar nangandoy siya og anak. Gisaaran man siya ni Juda nga pagkamatay sa iyang iyang bana nga kamagulangan anak siya. Nga. Ang ikaduha may imong mabana na utropod nga gipatay sa Ginoo si Unan. Agi sa disobedience, not because of the semen but dis disobedience. diri nga dakop mga nga isyu magisunan the, the parents of Jesus Christ. Unya ingon dayon si Juda nga a ah, kanang kamanguran ako. Ako nang ihatag nimo nga bana. Nadako naman siya ang kamanguran. Wa mong gihatag. So mao nagpanggap siya nga kuan nga prostitute. Mm -hmm. So karon ang pangutana din magkaigsunan, which of these concept best illustrates the story of Judah in Tamar in Genesis 38? The best answer is letter C. God turns evil into good obvious kaya na sa ato nga pagtulon ang makigsunan. Kung imong awon, pagkabati ba sugilano ni Judah? Iyan ang binalayin niya yung dili ko ganahan, isgot anak, makigsunan. O niya, si, si Tamar po, utol po nga, batik kay ngano sugilano, oh. nga po nga, mangandoy po siya, makigdulo po niya, kabalo man siya, iya man ang ugangan. Kinanayt yun po si Tamar. Mm. oh dili siya, one of the children of Israel. Pa no? Pagkabati ka nung sugilano, sugilano, pero, unsay punto din he, God's grace. Yes. God uh -oh. can work evil things into good to accomplish his plans and his purposes. Munay na kaninduan sa Ginoo bisang pagsala mo na sa Ginoong blessing to accomplish his purpose. punto din na God turns evil into good. Ang ato application question very related to that. Basahon ninyo sa obos, allowing God to turn my, my struggles struggle? into good or turn my evil things in my life mm. into good. Oh, I Pero pastor, mga kapaglaom, daw yung bantayan ha, dili kay buot pa kay naay grasya sa Ginoo, oh. he can turn your evil things into good. Atuan ang himoong excuse nga akulangan ah, langan ko grasya sa Ginoo. Oh. Ah, kuan magbuhat ko og daotan. ning una na pastor no, mm. narabay uban niya ingon ana ang pagsabot. Daghan kayo mga kapaglaom, kay ubang mga Kristohano din tamang og mga pangalan. Mauna ilang theology, they take God's grace as license to commit sin. Ah, kay pasaylo mo ta sa Ginoo, grasya man di man ta maluwas pinagis up. Huma inom lala nag binusog gali ni babae kay naman Dili man pinagis binuhatan grasya man. Extreme na siya magsunod. We don't subscribe to that because that is not the biblical teaching. Grace is not a license to commit sin. So din ang gipasanto pa lang din ni, bisan pag makasasala ni mga tawhana, God can turn it into evil. Ah, the, the evil things they did can be turned into something good. So let's live Judah and Tamar, anitas ato mangisunan because we have our own struggles. We have our own limitations. We have our own weaknesses to overcome. So ang question allowing God to turn my struggles into sin. First, we ask the question, what are your struggles? Can we give examples to this? Oh, yes. So, ang labi na kaning sa mga sudyante. Alik ko sa mga estudyante kay mm. ni ako ang purpose mm. dili mo relate sa mga bata mm. no, no? Mga estudyante, kaning mag magsalig bitaw dili magtuon sa exam magsalig kay bright ang tapad mm. ngon ana usa na kadako nga struggle mga kapaglaom no unsaon na nato one of the good outcomes mga good kung magtuon ka imong kaugalingong galingong knowledge dili kay knowledge sa imuhang hang mm. kung ana kay ka og galingong bitaw sa imong leksyon mao na ang good nga ato ang tan-aw mga mga estudyante mga paglaom nga nagtan-aw diri so kana kung cheating mo siya ang pinaka basic struggle magod sa mga estudyante mm. no? pastor kay naka-experience ka kay nag-teach oh, mo ka oh. before oh so mga uh, mga bata na ako ako ta mong gihagit karon atong biyaan na labi na nga mag face to face na taro na anay mga nag limited face to face karong mga uh, mga panahon no atong biyaan ang cheating magtuntag ato maningkamot ta hmm. Kay para sa atong kagalingon na putay kay balo na atay ma kuha nga leksyon 1 ang gibayaran nga tuition di ba pastor oh na kai kadugang anang we still have 45 minutes mudugang uh, ko ana magpaglaom man kai na bala kata sa mga on, they are very important they take a very important role in the church kay og dili nato ma develop ang mga bataon kinsa may mopuli na mo oh di ba so mao na siya among example another struggle sa mga kan kanibang while studying they also develop their social dimension. So, mm. mag-uyab-uyab na mo guna. Mga naman idaragyod mga mag-uyab-uyab mag na Struggle mo na siya. Hasta sa mga ginikanan, di ba? Gusto nila, ah, ha, iskwila, lang. Kaya pagkahuman ninyo, asa na sila, huwag mahuman ka. Na pagkahuman, may ingong sila, asa naman to sila. Wala naman, wala. na naman, wala naman yung nanguyab. Kay doktor naman. Ulaw naman tayo panguyab. Kay doktor naman. Wala mabalan si bitaw. Nag-struggle siya na, ano man, academic. Sige, stoon, toon, toon. Love life? Why love life? Oh. Kahit maingon ingon, siya, asa ra na, naong mahuman na ka. Oh. Pagka humana sa asa oh. naman to sila. Wala naman. Oo, oh, so, maistra, maminyo, orainog. o mm. dahin, o. Mm. O, nga tayo mm. ba? Wala bitaw, kuhan. Kaya napaingon dito, kaya wala na balance bitaw. Oh, Ang an struggle na between love life and academics. Mm. Nga na mga kabataan una na to, nga, masubraan na po wa ka human na buros. Mm. Mm, diba? Oh, walay pagpugong. Kawman, oh, ana. Walay balance sa ato ang kuan ba. So ah. Oh. sa uh, application question na to mga kapaglao malawing um, God to, to turn my struggles into good ahaman mo ani. Never hmm. or always The ideal nga answer good, mga is always always good uh, no? because it's it only to. god who can mm -hmm. help us oh. pero o, always god has given us also the freedom of choice mm -hmm. he has given us rationality or reason mga pamaagi ni na si sa uh, naa within our control diha man ta yes, within our control mm -hmm. kay ang Gino, Maghimo sa mga butang nga mahimo nato. jadi tan-pak ya. Wala ta kay igong panahon. We will go to the Wednesday. Uh, Atos ang tanahon, ilang oh, okay. mentic question. I uh, love five ah, ila uh, ilang. Uh, tubag no. Uh, we like okay. that and we hope oh nagbaba. na himong 4.8. Okay. okay? So so okay. that is the message we want to share with you. Sa ato nga mga limitation only God and mm. we encourage you to always allow God to turn our struggles. How do we do that? How do we do that? Allowing God. Kuan pa na, dili pa na siya concrete, abstract pa na. How do we allow God to turn my struggles into good? Worship. Kada buntag. Dito ta. Kada gabi. Sa mga pagtun, mga paglaom, the best time to spend with God. Una, I may say, ang time na kinahanglan na is at least 30 minutes a day. So we can allow God to turn our struggles. Okay? Okay. So, arita sa on Wednesday's Wednesday nga lesson. Joseph a slave in Egypt. Arita sa to question. Which statement predisposes Joseph's success in Egypt? A. Hardships prepared Joseph for exalted position. B. Providence overrules enemies' devices. C. Joseph's faithful integrity. D. Early impressions which fortified his heart. Akumbalikon, which statement? Predisposes Joseph's success in Egypt. Hardships prepared Joseph for exalted position. B. Providence overrules enemies' devices. C. Joseph's faithful integrity. D. Early impressions which fortified his heart. Pastor, hmm. what are factors which contributed to his success in Egypt? Redisposes. Ang immediate factors na magigsunan, letter A, mm. hardships prepared Joseph for exalted position. Kaya gikan sa prisuhan, nahimo siyang gobernador. Mm. Kanang ubandiha, contributing factors po na siya, providence, overrules, enemies devices, Joseph's faithful integrity. Mm. Contributing factors sa early impression sa bata pa siya, natudluan na siya sa iyang amahan contributing factor na pero kana yung letter A hardships prepared Joseph for exalted position sa laktod nga pagkasulti mga sa lain nga pagkasulti ah, sistema na sa Ginoo sa pagandam kanato sa ato nga buluhaton mm. naasay naatay OJT mm. ang OJT ni cool. Joseph mga isunan didto sa puloy anan ni Potiphar mm. na tested jud ang iyang purity dito, yung batasan tested dito. Unya dito sa prisuhan ang katapusan nga OJT niya on the job training or practicum niya Aww. or internship niya magkaigsunan sa balay ni Putifar Ug dito sa prisuhan. Dito siya mga kaigsunan na bansay sa ginoo. We need hardship ka na mag-training na magkaigsunan. Dili man sa sayon. No, military training dili sa sayon. Magkaigsunan. Mm -hmm. Pulis ka, mag-teacher ka, dili sayon ang training. Pero huwag mo ka hardship Unya mo ato na kasi mong trabaho, sayon hmm. na kayo. Dali Oo, na lang kayo. Kaisipon ko na ito ng no, mga kapaglaong pinalangga. Good siya gikan sa iyahang, sa iyahang amahan. Pinalangga siya. Gibaligya siya. na nahagba siya. Nahimo siyang slave. Nahimo siyang kuani putifor. Nahagba na sa tiyan. siya og prison hunted sa... Nahimo siyang... Ah, sa next na na siyang alaso. Mm -hmm. no? Nahimo siyang general sa... Uh, second hand sa Pharaoh. So at dito sa to ang application question mga kapaglaom. Avoiding sin against man and God. Gikuha na to na kapaglaom. Uh -huh. Dito sa kasanatian nga di man siya makigdulog kang Mrs. Putifar, mili kay gyud siya sala Purting ko puha kay ni Joseph mga gisunan. Unya ga imagine imagine ko nga tingali dili to gwapa si Mrs. Putifar. <laughs> na look, tingali to siya no ay tingo na to siya pero guapa oh. punto no oh. pero wa gud siya magpatintal nilikay gud siya mm -hmm. sa That's the point of the lesson so avoiding sin against man and god Ngano mm -hmm. against man and god man meingon siya nga how can i sin against god god oh. adultery ba ato kanang fornication mm -hmm. sexual ba ang temptation nung apil man mm -hmm. ginuo amo mm -hmm. na ipamutan ang baglaom man nga ang sala sa tawo sala po sa ginoo. Mm. Ano man. Kay kung makasala ang tao, makalabag man sa sugo sa ginoo. Correct, di ba? Diba? Ang sala, matod pa sa Roma, mm. is the transgression of the law. So when we transgress the law, we commit sin against our neighbor at the same time against God. Example, mm. kaning thou shalt not commit adultery. Maumanis siya ang balaod sa ginoo. Maumanis siya ang prinsipyo o balaod nga malapas unta ni Jose makighilawas siya kang nisis putifar. Unsa man na ang prinsipyo sa Seventh Commandment, purity. And that is the character of God. So, ang theological nga panlantaw, mga baglaom, kung makasala ta sa isig katawo, sala pod kini sa ginuuh. Mao mm. Mauna nga sa pagtulunan ni Ginoong Isos, ingon siya nga, kung naanakasalaran, nga mohalad na ka o pasaylo sa imong sala, nakahuna-una ka nga naray kay nabikil, ingon si Ginoo Isos, na, makighusay sa dito. Kaya nga naman, theologically, ang sala sa tawo, sala po sa ginoo. Pero ang tudlo sa ginoo, unahon ang pagpangay pa saylo, sa ilo, sa isig ka ka sa ginoo, apag ka ng mga sa imong silingan. Hmm. So unahon ito magkikisunan. So mauni ang concept din, he, nga daily yun siya magbuhat og sala sa pakigilawas, kay sala kini sa ginoo. Hmm. So, alita sa to ang application question na avoiding sin against God, man and God. Uh, pastor, alita sa mga batan on. Okay. sa kanang i relate nato sa mga bata on karon mm. uh, atong miaging adlaw nag mi ni kapag lawom na aning kanay bitawng mahurot ang atong oras magtan-aw og video sa YouTube sa Facebook dili magyo na kalikayan niya na anay lahi na ang panglantawon ana pastor mm. so unsa may buhato nato ani That, that's oh. good question there oh, specific concrete buhaton oh dili lang batan-on mga mga <laughs> oh <laughs> mga adult. oh adult sad mga adult sad no ang only kuan ani is self discipline oh. no i, imahang, imarg, imahang i, kuwana, imong i imong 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 ikuan imong kaugalingon ba mo abli ko facebook kay mutan ako sa hope channel wmc hope channel so mga paglaw mag abli ko facebook diha lagi ka taman dili na ka mo scroll og other videos kay magrut naman imong oras Hindi makakabantay anak kay the, the it's appealing man good mm. sa mata og sa dalungan no ako, ako kong tagaan mm personal na ako bang kapaglaom no kay di pud ko exempted an mo tintal mo ko na mga facebook na mga video ni kayo oh di man ko di man ka maguna-una go na go ma entertain magdta so ako magiglaon og magandam na bitaw ko ani nga uh, mga question sa ato nga pa panahon pagtuon dili ko dito sa opisina di man ko ka-concentrate dito mo uli ko dito sa balay pag uli na ko dito palungan ako ang internet ako sa koneksyon din eh. i serado na ko akong pultahan di ko ka-access sa internet magtuon ra ko sa pulong sa Ginoo kay og dili mo mapaadto ko sa mga video O, discipline ng kaigsunan. Discipline. So, din niya mo, sa question mga kaigsunan, sa ilang responses, ninot kayo. Which statement? Ah, uh, ang gano? responses sa uh, application question? Ah, application question. Mm -mm. Sinning against... Oh, so ang pinakalami, good nga answer ani pastor is always. Always good. Oh, always, always, avoid sin. Because mm -hmm. the issue here is really sin. pinaka sa tanang issue nato, to this yuta mga gusunan, is sin. And the reason why Jesus Christ died because of our sin. Wala na tayong panahon. Ito sa last. Ito sa Thursday nga lesson, the dreams of Pharaoh. How was Joseph enabled to make such a record of firmness of character, uprightness, and wisdom? A. He consulted duty rather than inclination. B. He manifested integrity, simple trust, noble nature. C. He communed with God through his works. D. He paid faithful attention to duty in every station. Akong balikon, How was Joseph enabled to make such a record of firmness of character, uprightness, and wisdom? A. He consulted duty rather than inclination. B. He manifested integrity, simple trust, and noble nature. C. He communed with God through his works. D. He paid faithful attention to duty in every station. Pastor, aha, magiging isaktuan yung answer. Oh. Mm. Kaning, uh, question, may isa so, na, ako may author ani questions uh, ang trick din he din na sa stem kanang question how was joseph enabled to make such a record of firmness of character uprightness wisdom Samari na siya sa iyang batasan it cannot just be one dimension so din he ang tubag ana mga kabaglaom tanan kana sila <laughs> wala na ako gibutang nga dog letter e nga all of the above kay obvious na kayo mm. anyway just Just to encourage you to think ba. Pero kung sa actual sabat school na siya, ang tubag yun na ako, anong isang, tanan na sila, contributed to the character of Joseph. Actually, these are taken from Spirit of Prophecy, word for word. Oh, Just revised the one oh, so, he consulted duty rather than inclinations. Gibuhat ko na niya. He manifested integrity. Kita man na na. Oh, simple, trust, noble nature. And then he communed with God through his word sagol gud sa Ginoo bisag asa sa moadto kauban ni ang Ginoo sagol he paid faithful attention to duty in every stage all of them contributed to his character and wisdom okay so arita sa ton lesson nga makuha i trust his promises when events don't appear providential at all nganong man day ni pastor sa day na hitabo ni joseph Oo, the reason kanapitong naa na ka na, scriptuhan mura man wala na gud kay paglaom na mura ang kas Ginoo mm. Ka si magisunan abi nimo sa tibuok na kung kinabuhi nagampo ko magpaglaom nga di gud ko makasulod og prisuhan kay sige man kung sulod og prisuhan magisunan kay magwali dito pero kanang maprisuhan na ka dito kung di gud ko sulod rin prisuhan dalim Diligyo dalim, <laughs> Diligyo dalim. Yeah. naabot ta man sa dito sa may paglaom niya dito magisunan very unlikely na magisunan do not appear providential at all pero god was there mm. That was his training to prepare him for greater work. Okay, mm -hmm. so tanaw na to ilang responses kay wala tayo panahon magkabaglao, medyo late man tani sugod. So o nindot kayo ganahan ko nang ilang tubag, he commune with God. I will answer that correctly. I will give you credit to that. Oh, kanang inyong tubag magigsunan ganahan ko. Na. Although sa ako ako buton. kana sila tanan because that is the summary of his character. Pero for the sake of options sa multiple choice, uh, I give you credit to letter C, he commune with God to his works. Okay, so alita sa application question na to mga paglaom, trusting his promises when events don't appear providential atol, aha man ta ani never, seldom, sometimes, often or always. Mm. We always encourage you to answer like this, always no, trusting his promises. Mm. Pero aben niyo mga paglaom, dili ba yah kana kanamoy ngong kanga mo salig sa ginoo, dili sayon uh, kinanglantag mga mga pagpahinomdom, kayo sa mo salig sa atong kaugalingon. Kaugalingon ito, kapag kasayon, kayo mo salig sa atong kaugalingon, sa ato wisdom, sa ato experience, sa ato atong degree, sayon ra kayo salig. Mm. But not to God. Mahibaw ang ra ranang nagsalibag sa Gino, when you come to a point, you na know, surrender na imong kwan. Mm. With end, which end, corner, we call it, which end, corner. Niabot na sa corner, wala na kay mahimo. Mm. Ayak pata mo salig sa Gino ba? Pero to trust in God, in prosperity, ay dili sa sayon mm. dili gyud no dili ra ba ni nato ma, ma ng no, mga paglaom labi na og kanang nagkalisod na gyud ayo dili mm -hmm. nato babantayan nga wala na data nag wala na day nato gisaka dito gisurrender sa tanan sa Ginoo oh, ang atong mga mga uh, gipang gipang dala labi na og kanang dato na kay kanana ni mo tanan makalimot na taba, ba kalimot mm -hmm. na tanan na ga provide mm -hmm. oh so in all events ato ag yung isalig niya ang tanan. Mm. ana anak siya, pastor. Nindot kayo lang ito bag, mm -hmm. always 3.6, pero napag hindi hao, seldom. Naiga sometimes, o so Okay. Thank you very much, mga paglaam. Wala man tayo kung panahon, is hmm. it's already sa... 6 o'clock or 7 o'clock. Ako mong hatagan mag sa Osaka quotation. Gikutlo na ako nigikan sa atong study guide, page 145. Ganahan ko ani serves as summary. Joseph represents the righteous person Par excellence, he survives crime, deception, and violence. God defeats the acts of evil and the traps directed at Joseph and uses them to fulfill His design. In fact, God turns all the wicked acts into opportunities to advance Joseph. Each time Joseph comes out greater, whether it is from the pit, from slavery, from prison, or in the court of Pharaoh, God's blessing of Joseph is not just for his happiness. It is through Joseph that God's blessing of Abraham is fulfilled. Through Joseph, not only the family of Israel, but all the nations will be blessed in saved. Hinaot ko mga paglaom, na gamitin po sa ginawa Joseph, mahimutang panalangin ngadto sa uban, mahimutang sandayong sa panalangin sa ginawa ngadto sa uban. Yes, mga paglaom, let's remember that the God in the time of Abraham, Isaac, Jacob and Joseph is the same God that we serve today. No, daghan kayo maingon nga, change is the only thing constant in this world. However, tonight, mga paglaom, atuan ang ilisan. God is the only constant in this world. The one powerful enough and gracious enough to give us the change that we ask. No, let us find assurance that He will grant His promises and that He will do so in His perfect time. Maong karong gabi, una mga paglaom, let us challenge The Lord's divine grace, the God, that God will surely deliver us despite our human errors because the God we serve and love is faithful and just and is a God who loves us unconditionally. Ato mm aning tapuson sa sa pagampo, pastor. Magampo ta mga baglaom, mahigugmaon mm nga Dios. Pagkadako sa mong kalipay, nga ikaw naguban kanamo, among gibatbat ang mga naghatag kanamo sa mga an nga mahimong kabahin sa among kinaiya. mahisama unta kami kang husigin putli sa imong tabangan kanunay naglikay sa sala makugihon sa pagbuhat sa imong buluhaton ug nahimo siyang panalangin sa tibuok nga kalibutan tanang mga nasasod na ngadto sa Ehipto aron sa pagpalit og pagkaon tungod kay ikaw naghatag kaniya sa kaalam lauma na mo na among panahon Ginoo ikaw usab mga panalangin sa matag usa kanamo nga mahisama kami kaniya matahom nga batasan maayo nga pagdumala ug ang tanan naghatag og himaya nga nakadimo sa ngalan ni Hesus amen amen see you next week mga kapaglaom ang ato nga leksyon lesson 12 na ta mga kapaglaom next week uh, dito na siya prinsipi sa Egypt all mga kapaglaom join us again next week Dali lang sa panon sa pagton happy sabbath happy sabbath mga kapaglaom see you May gabi na usab mga pinalanggang mga paglaom. Welcome na usab sa lain na to, nga topic ni ini kagabihon. Ang atong topic ko ni ining higayuna mao ang gitawag og the fabulous skin. Ang nindot kayong panit. Akong gitimbaya ang tanan ato nga mga kanunay naga subaybay sa ato ang mga programa diri sa op Channel. Ang atong mga Facebook viewers, YouTube subscribers, ang nagasunod sa atong Hope Channel and sa atong Hope Radio usab nga nagapaminaw maayong adlaw o maayong gabi eh, kaninyong tanan. Well, nining taknas ka gabi oh, na napuntay lain kay nga interesante kayo nga topiko nga mao ang panit. Sa gamay pa ko, puti kayo akong panit. Muna nga nga ko ang mama, maglakaw ganimi, eh, kinahanglan magcoat kinalan taas ka pantalon, kinahanlan nga nag-unsa, nagkalo. Pero pagkadako na nako, dili ko ganahan sa kung panit nga puti. Kay naamanggoy panultihon nga mas nindot ang, ang tall, dark, and handsome. Pero never mind. So dili ko ganahan magkalo. Dili ko ganahan magtaas-taas o ganang jacket panahon nga maglakaw sa kainitan. Pero importante di ay kinisya mga pinalangang mga kapaglaom. Atong isgutan ang nindot kaayo nga panit. Ang ato ang panit mga pinalangang mga kapaglaom. Nilangkog kinisya sa mga layers of flat o stock sails nga gibutang din ha, gipalapa din ha, diha sa ato ang lawas. There are three layers of the skin. Ang epidermis, the dermis, and the hypodermis. So, kining atong panit. ginatong atong panit karon, Pila ni siya ka-layer. Nakahinomdom ko dito ko sa Australia. Perti ka tugnaw. Tugnaw as in tugnaw gid kayo. Des Pilipinas, ayahay kay dere. Perti magyong tugnawa. ah. kay sanina sa sulod. Naapagyog kay kung imong akong una-unaon nga mura nag nagstacking pagkaman aya pag ob, og o mao nga pantalon aya pag isulob ang pangsimba nga pantalon same sa sanina pila ka layers i think three layers ang akong gisulob para lang dili ka matugnawan ang atong panit mga pinalanggang magkaigsunan gibuhat kinisya sa Dios nga grabe ka grabe ka makatingalahan. There are three layers. The epidermis, the dermis, and the hypodermis. Ang atuang panit magigsunan, kanunay ni siyang nag sa iyahang uh, skin cells. Iyan ni kanunay ginatulod. No? Nga ang daan nga mga cells, daan ni mga mga panit, mahulog na siya o niya mapulihan o bago nga panit. Munang bisan human kag kaligo maglugod ka na agyapoy rag hugaw but actually kana siya ang imuha na ng panit. Sa panahon nga sington ka pwede ka maglugod imo makitan wala mong ta nagawa sa uh, dito sa kasagbutan nganong naamay manggawas nga hugaw kana siya mga silyula na siya diha sa imuhang lawas nga nitigulang na o kinahanglan nga siya, mapil up na siya. Ang atuang panit, diha sa ilalom sa atuang panit. Diha gibutang sa Dios ang mga nerves. Diha gibutang sa Dios ang mga sensory receptors. Diha gibutang sa Dios ang mga sweat and oil glands and even the hair follicles gibutang sa Dios diha sa ilalom sa tuang panit. Gilaliman ka na sweet. Na, dili sweet na time is sweat. Sweet ba? Bahala kung saan nga na pronounce Basta, oil glands. Nga sa panahon nga mo dry ang imuhang panit, mugawas na siya ang sibo aron maproteksyonan imong panit nga dili magliki-liki. Wow! Ingana kanindot mga pinalanggang mga kapaglaom ang pagbuhat sa Dios nganhi kanato iya tang giumol gikan sa yuta. Apan iyang gi-upgrade ang yuta og nahimok kining buhi nga kalag. Nindot kay panit. Usay magtanaw ta sa uban nga mga puti. Ganahan ta silang panit. Kay puti kayo. Pag-abot nila diri sa tua, magsigig bulad sa init. Ang kitapon nga mga Pinoy, nagsigi po tagtago kay hadlok mainitan, hadlok maitom. Sila gustong maitom kita gustong muputi. Ang ato ang panit mga pinalangga ng mga kapaglaom, gihimo ni nga proteksyon sa Dios para sa ato ang lawas o ang mga organs nga naa sa sulod sa tong lawas. Now, ni adere ang layers. Kanang akong gisirkulan din ha nga murag dili man na sirkul, murag man mapa. Mao na siya ang epidermis, ang sunod ana ang tunga-tunga ang dermis, o diha sa pinaka-ilalom, mao ang gitawag og hypodermis. Naadya sa ilalom, ang gitawag og eccrine sweat gland. Nga mao siya ay maghahatag o sibo sa imuhang uh, panit. Matingala na rataw sa hanggang naong sinaw. Marang na uwil naghan ng gawas. Proteksyon na. Automatic na siya. Makadetect siya sa temperature nga init kayo. Magsingot ka. Makadetect siya sa temperature nga bugnaw kayo, muklos na siya ang atong mga pores pod. Naa ha ang sebaceous oil gland or sebaceous gland. Naa ha ang sensory nerve fibers nga nagahatag og signal paingon sa imuhang brain. Imagine ka, bisag karon imong testingan, kusion nimo ang imuhang ang imuhang panit. Then, you can feel the pain. Di ba? Mabati nimo sakit. Diha sa imong panit, naa adina ang mga sensory nerve. Nga mo hata agi sa imong spinal cord, paingon sa imong brain, nga na ay part sa imong lawas nga gikusi. Or maybe nasunog, maybe nakafilog bugnaw, maybe nakagunit og init, automatic na siya. Dali, radyod kaayo na siya. So, niya ang function sa skin. Number one, siya ang nag-cover sa imong skeleton o sa imong organs inside of your body. Nahimo siya ang protecting layer sa mga bakterya nga mo invade sa imong organ. Sa mga punjay, sa mga fungus nga mo invade diha sulod sa imong panit. Ang atong panit sad siya po na ang naga bal, naga protection kanato nga ato ang uh, lawas or body daily siya maguga. Nindot kay no? Then ang atong lawas asa ako nang gikayon kag ina kining atong panit magahatag siya protective nga oil sibo aron dili madaot ang imuhang panit. Gani kung ma-expose ka sa sun, ang sunlight turns the skin into a vitamin D proceeding organ. No? Mag-develop siya. Labi na para usab sa ato ang bone forming. Now, kining atong panit magigisunan, it produces temperature and regulating sweat. singot. Nga, imuhang babantayan diritso ang imong lawas. Mo protection siya. Sunindot so, kayo ang panit mga pinalangang mga paglaong. But deep inside, deep down sa atong an nga panit mga isunan, naadi na ang touch receptors. Naadi na ang mga nerve cells nga mag-inform sa imong brain nga ikaw makabati og touch sensation. Di ba ang kumuhikap ka o kanang panit, lain nga panit sa tao, nga kanang buhi, dili ng patay. Di ba paghikap ni mo na, naana sila'y naana sila, naana sila kanang pagbati. Either, sa diha nga adunay touch either hard or soft. Ang paggunit sa ha, mag pod ang ato ang behavior or ang ato ang pagbati. It really differs. Now, niya ang pathway mga pinalang mga kapaglaom sa ato ang sense of touch, paingon nga to sa atong brain. Una, din sa ilalom sa atong panit, na din ang gitawag og sensory receptors. Ang signal, din nga mabutang din ha sa imong panit. Like for example, gipaa ka lamok sakit, katul. Kanang signal mga pinalanggang magkapaglaom diha sa imong panit, mafeel na diri sa ilalom sa gitawag na tog sensory nerve or sensory receptors. Mo padalada na siya sa iyang mensahe paingon ngadto sa gitawag og sensory cortex. Onya ang signal iyan ang dad on paingon dito sa imong talamos. And there in the talamos mosulod na siya dito sa gitawag na tog motor cortex. So pag paak sa lamok muhatag siya signal nga to sa brain nga gipaak kag lamok. Onya ang imong brain maka decide tungod sa motor cortex maka decide siya nga oy gipaak kag lamok hapaka. So automatic. Di diba? Automatic siya. Then ang signal, mabot dito sa imong cerebrum, going down to the spinal cord, back to the spinal cord, and then dito sa imong sensory nerve and motor nerve, o dayon, muhimo kag-action. Diba? ba? Napasok ka. unsa may imong imuon nga, napasok naman ka. O nga, naghatag na mag-signal, paingon sa imong brain nga nga, naiinit din na natural, imong ipalayo, ang imuhang panit dito sa maong init nga butang. Gihimu ta sa Dios niya na mga pinalanggang makapaglam. Gibutangan og sensory receptors din ang atong panit aron imong maproteksyonan makadetect ka nga na ay ni abot sa imo ha na inihikap nimo maayo og dili and sa diha nga gihikap ka nagdepende na din na siya sa imong reaksyon sa pagtandog kanimo. Okay, now, kining touch receptors, nga naa sa ato ang panit, nga maunis siya ang mga nerve cells, nga naghatag og informasyon sa touch sensation, touch sensation sa ato ang brain, duha ni sila kabok. Ang isa, gitawag og thermoreceptors. Kaning thermoreceptors, diha nimo mabati diha ni mo detect ang init o ang bugnaw. The next is, gitawag ni siya mechanoreceptors. Diha ni mo ma nga na ay nagduot sa imuhang panit, na ay nagkusi sa imong panit, na ay vibration nga nasa imong panit. Onya, imo pong mabati nga adunay nihikap ni nga soft lang naapoy imong mabati diha yeah, sa imong fingertips gitawag na siya og Merkel's desk nga magahatag og informasyon, paingon sa imong sensory go up sa imong brain nga naakay kay na hikapan, humok gahi or init unsa ba nga naa sa imong fingertips grabe son. grabe mga paglam ang gibuhat sa Dios all the connections was laid didto sa tibuok o din sa tibuok na to nga lawas para nga ikaw maproteksyonan lamang so nining kagabion atong tan-aon we have uh, two kinds of tax ang isa gitawag og social tax Kanan social nga pagikap sabi ni siya ang social touch itself has the potential to be anxiolytic and analgesic and rewarding. But pasabot nga ang paghikap sa imuha either maayo or dili. Either makahatag ni mo kalipay or dili ni mo makahatag kalipay. Either mo ka or masuko ka. Gitawag na siya social touch. Now, kung atong tanawon, nga nga adunay under the social touch we have the what we call the affective touch kining affective touch mao ni siya nga ang slow moving or for a uh, force low force mechanical stimulation nga makahatag ni mo kalipay di ba hikapon na imong liog oy ganahan ka kay gikapikap imong liog imong ulo ang imong abaga kanang affective touch Mao na siya ang gigamit din ha sa mga kanang ginahilot ka. Nahilot nga hard, nahilot nga soft, nahilot nga moderate. So ang pagtandog ana makaapekto sa imuhang behavior. Makaapekto sa imuhang unsay sulod sa imong brain. Maghatag siya reaction kining affective touch. We have also the interpersonal touch. Kaya bitaw hikapon ka diri si abaga, hikapon ka sa si imong siko, unya imong uh, kuhiton ka gitawag na siya interpersonal touch. Tats. Touching the shoulder or the other uh, or the elbow arms of other person gitawag na siya interpersonal touch. Kalapak-hapak, unot-unot, mura na siya og uh, interpersonal touch. Pero na ay skin to skin contact kini skin to skin contact example nini mao nga sa diha nga ma tao ang bata unya human na siya natrapuhan ibutang dayon sa dughan sa inahan aron mabati niya ang kainit sa iyahang inahan skin to skin ibutang sa dughan sa inahan nga walay walay tabon kanang diha gyud sa ospital ibutang na nila para nga mafil sa bata nga na ay other in it, outside diha sa iyang sa iyang gigikanan or outside sa tiyan i mean so gitawag na siya skin to skin contact but we have to remember mao siya ang gamiton usay sa yawa sa pagtintal kanimo may kapan gani imong kilid Mahikapan yung tangkogo, mahikapan o asang mahikapan, mura po na yung tagka ng, mura po na yung tagka ng gabi nga nalaya. Yan yung gihimon akong example ang gabi. Ang gabi dugay na siya, malaya. Napoy sagbot, kagitawag na to, kanang hibi-hibi or belum sa mua. Ihimog kayo ng mahikapan, mudiritso kayo na siya uh, kanang, kanang tiklop. Brothers and sisters, kini nga klase ng mga abinios o sanisiya sa sudlan sa yawa kundi nato babantayan. Social touch can convey different emotions, either love and gratitude, either harassment and invade. Lain-lain ang atong experience yan, sa diha nga ikaw gihikap. Kanang laparohon ka, sa imong bation. Pak, sakit kayo. Ah, mudagan na yon. Dito sa imuhang brain, nga gisagpa ko, sakit kayo. Pero gihikap ang yung naong, mingon dahin ka nga, ay, gigopuhan siya sa kuha, gigopahan siya sa kuha, kay gihikap niya akong naong. Ingana, e mga pinalangang mga ka, kapag la, ang gitawag o social touch. Now, the other touch is the spiritual touch. It touches the soul for a change and a better state of life. Kini mga pinalanggang magpaglaom mo ni siya ang gigamit sa Dios sa pagtandog sa atong tagsatag sa kakinabuhi. The moment that we hear something from God, the moment that we see, read, what is in the Bible, musulod na sa ato ang mga senses, then it will go to our brain, Onya pag-abot sa atong brain, iya nang istor didto sa atong utok and then we can decide on sa atong himuon because of what the things that we have learned. Ang una sa mga bata sa di pa kay develop ang ilang utok, ang ilang memorize Jesus sweep. Sunod God is love. Onya ang kanuna nilang madunggan nga ampo Maura God, God bless this pod. Amen. Pampuo ni mo nag-worship, ang ilang iampo na, mo ilang nadungan kada kaon, kay katuluman magkaon sa usagadlaw, ang nastor silang utok, God bless this pod. Amen. Pampuo ni mo during worship, ang iyang iampo, mo na ngampo, pag na siyang tudloan sa ampo, iyan ang mastor sa iyahang, sulod sa iyahang brain and this spiritual tax maonisyai maghatod kana to sa pag kamaayo nga inanak sa dios now we have the shielding process unsaon na to pagbantay mga pinalagang makapaglaw simple lang let god be the caretaker of our lives and let as cooperate with Him. Kinahanglan nga atong himuon ang Dios nga maoy magaamping amping kanato. Kinahanglan tamo cooperate nga to kaniya. Aron ang yawa dili makasulod. The shielding process will just follow kung ikaw nag cooperate nga sa gino. Ang pag-amping sa Dios kanimo, pag sa Dios kanimo, pinaagi sa mga lingla sa yawa, mahimo lang ni siya kung imong gihimo ang Ginoo nga mao imong caretaker sa imong kinabuhi og ikaw nag-operar niya Love God is essential for life ang paghigugma kaniya sa Dios kinanglanon na sa maayo na tong kinabuhi Para nga imong makamot ang perfect health kinahanglan nga atong kasing-kasing mapuno sa paglaom, mapuno sa gugma, mapuno sa kalipay. Wow! Nindot kayo ang gisulti ni Sister White, mga pinalanggang mga kapaglaong. Ang ginoo maoy atong gikinhanglan kanunay sa matag-adlaw. It's not a dollar bill every day. It's not all what we need sa atong kinaboy sa matag-adlaw. Apan labaw sa tanan, ang labaw na to nga gikinahanglan, essential mao ang gugma sa Dios. Now, kinahanglan nga atong bantayan ang gitawag na to glower passion. Must be strictly guarded. Nga naman, kung ato ni siyang maabiyos mga pinalanggang mga kapaglaom, mao ni siya magaguba sa ato ang lawas. Magaguba sa atong kasing-kasing magahatag og dili klaro nga mga pagtulunan din ha sa tungo na una. Then disease, disease or sakit mo ayon. O sa dili ta maka maglisod ta og uh, tanaw sa maayo og sa dili. Na pagtan-aw nimo din ha nga naisud-an din ang alami, o pili juga, So, isa yun imong gigamit. Mata, then ilong. Pag ni mo, ah, oh, lami ni. Pag simot mo, humot kini ah, kinira ako ah. But remember, nga sadiha diha nga imo ng gitanaw, if it's just for the gratification of yourself, bandayan ni na, kay ka na siya, mo'y mo sa kadaot. Nakatisting mi dito sa uh, Thailand. Sa last na mga, last na mga gabi dito sa Thailand, gitilawan ako ang tanan ng mga tamis. Tanan yun ng mga tamis. Wala ako ni kanon, wala ako ni o gulay. Polos yun tamis, dessert, juice, dessert, tapioca, kung saan patung uban, mga cookies. Ako yung gitalawan tanan. Lami siya pemero, pero pagkagabi, ang akong tigab aslong kung ang atong una-una, sometimes, gusto ta og atong pasugdan, atong, pa, atong pasugtan, I mean, ang atong kaugalingon nga pasyon, Indulge sa mga pagsulay. Ngalami kayo din nga kalanunon. Di ay ka, ka na siya maghahatod o kadaot sa tuang lawas. Nagayon din na mga kaigsunan sa balang kasulatan. Flee fornication. 1 Corinthians 6:17 to 18 He that is joined unto the Lord, bound up with Christ in the covenant of His grace, is one spirit. Atong himuon mga kaigsunan. Na, do not stop for one moment to reason. Satan would rejoice to see you overthrown by temptation. Do not linger to any temptation. Pag-agi mo, uy. mag-agi ka sa, agi ka sa mga, kanang bitang mga red lights, nga mga districts, <laughs> red lights yung mga lugar. Sir, on sa iyo mo, sir, sir, daghan sila, daghan sila, og pangutana sa iyo bantayan ni mo, do not linger. Naguban mi sa amuang, ang Pulo may nag uban pulos may mga workers, diyan tumigtagom. Pag-abot mo sa tagom, nakasulod mi atong tindahan, eh, nagulat while waiting sa amo ang kauban, nakasulod may atong tindahan, tindahan sa pulos mga massager, mga higdaanan nga mga lihok-lihok ra. Taot-taot, gidool na dayon mi sa katong ilahang mga receptionist. Sir, on say ato, sir? Kani siya, sir? ni siya sir? Kaninindot kayo? Uy, muduol, sad. Unya, kay di lang muduol. Mugunit git sa imo, sir. Lami kay ni sir. Unya, itistingan din niya, masad sa imong likod. Eh, ikaw po nga nakakita sa advertisement, ganahan po ka. Akong gina ng kawaban, doy, ayaw pa ila diha, doy. Kay makapalit, juga ka karoon, anak. Niingon dahin ang isa ka receptionist. Sir, kung naakay 2008, ano, That was 2012. Kung naa kay 2012 nga 100, dako na siya points, 50 points na siya, makahangyo ka ng bangko nga naay ay masad sa likod. Wala, liman ka. So nagpakita siya og 100 bill. Diyo, kini sir, wala nila hindi sir. Di ay, kay tanahon na niya, pila ang sulod sa imong kwarta. The next is, ang ATM na. Be, unsa imong ITM sir? If BPI, Land Bank, or BDO, dako na siyang point, sir. Uy, gitagaan na mo kanang kanang ITM sa bangkongan na asa mo, ah. Isa sir, kanis siya, sir, kay five points rin, ni eh. Kay dili man BPI, dili man dagko nga bangko. Ang yawa, egsoon, maning kamot, ginag-siyag, daghan nga pamaagi. Now, nagayon ko do not stop to argue the case with your weak conscience. Turn away from the first step of transgression. Ato ning bantayan magkaigsunan. Every day, kita igsuon gialirungan og mga problema. That sometimes, mangita tag kasulbaran sa tong problema. Daghan tag problema, pinansyal, relationship, interpersonal relationship. Maybe natay problema sa tong banag, sa tong asawa, natay problema sa tong mga kabataan, natay problema sa tong ising katao, ising kamimbro, kauban sa trabaho. Bantayan na to, mga pinalangang magigsoan. Let the hand of God touch you immediately. Parang ikaw, dili makahimo o another decision na ikaw makasala daghan tag mga problema no kwarta problema ngita kag pamaagi ang uban manulis ang uban mangilad pastilan ang problema Diyos nga gihatag sa Dios nga ni kanato sa panahon nga naa kay problema naa kay kalisdanan let the hand of god touch you adon ayo sa kakanta mga nga gi-compose ni Bill Gator. nga naguluhan, he touched me This is a very common song, and I like the chorus. He touched me, oh, he touched me, and all oh, the joy that floods my soul. Something happened, and now I know he touched me and made me whole. sa paghikap sa Dios ngana kanimo mga kaisunan, ang imo ang problema mawala makabaton ka og kalipay diha sa imo ang kalag makabaton ka kayuhan sa imo ang masakiton nga pagbati makabaton ka kusog para makahimo ka sa pakigbisog sa pagsulay nga niabot sa imo ang kinabuhi sa diha nga atong nahinagbo ang Dios mga kaisunan. It is the spiritual touch that makes us go down sa atong estado o nagpabautismo o sa imong paghawas. Ikaw, nahimu ng bago nga tao. Let the hand of God touch you. Kay kung pinaagi ni na ang atong problema mawala, ang atong load of guilt mawala, ang ato ang kaulawan sa kinabuhi mawala. Kaya ka naman, ang Diyos baoy naghikap kanimo. Mga pinalanggang mga kapaglaom. Na cellphone, pwede niyo i-download ang kanta nga he touch And there, kung imong sabton mga pinalanggang mga kapaglaom, maunay makahatag kanimog kaligun kalipay tungod kay naa ang Dios nagaunsa nagauban kanimo sa sunod nga gabi ano ugma buntag sa sabado our next topic nagulohan kani siya guarding the portals against the wiles of the devil ang Diyos magapanalangin kanatong tanan mga pinalanggang mga kapaglaw. the voice of Jesus If you can speak like a Amhanan o balaan ng mga Diyos, niining tak na amahan, aniya kami nagaduol nga nga kanimo. Hikapa ang among tagsa-tagsa kakinabuhi o Diyos aron kami magabaton og kalipay. Hikapa ang among tagsa-tagsa kakinabuhi aron kami makabaton og kusog, labi na sa among pakigbisog, sa among kaaway, nga mao ang yawa. Tabangi kami amahan, guniti ang among mga kamot, nga dili kami mahitumpawak, sayang tentasyon. Niningi kayo na amahan, ani ay mga prayer request nga gipadangat dinhi gikan sa imong mga kaanakan. Ang uban kanila amahan adunay mga balatian. Na sa balay tambalanan hinaot o Dios nga ikaw magahikap kanila. Ang uban kanila o Dios naras sa nang pinoy-anan nga adunay mga balatian tabangi sila amahan. Aduna kami mga kauwanan sa buhat, nga aduna mga balatian. hikapa sila o Diyos nining takna. Ang among mga minhals kinabuhi, nga nasa mga tambalanan nining takna. hikapa sila o dihuga sila sa imuhang balaan nga kamu. Ginoo, ni ang imuhang mga kaanakan, nagpaminaw nining tibok nga simana. Tabangi sila o oh Diyos nga ang ilang kinabuhi. Ang ilang relasyon nga kanimong hugot aron sa bisan unsa nga tentasyon sa yawa. Sila magamadaugon. Salamat Ginoo nga ikaw magauban kanamo hangtod nga ikaw magapadayag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.